Ako sudah ang mga bayo. Adobo nga manok. Yara. Ibaw. Unsay dugayan mga bay? Kumbati na. Grabe kaya may mga bay. Mga bay oh. Dami kayong manok mga bay. Yara. Grabe lang yan, Jud. Grabe ka lang sa manok mga bay. Tingnan nga mga bay. Wala pa. Grabe namin ayun. Ang hangko kaya sila. Hinay lang ka mga bay. Kaya perting init pa. Dala mga bay oh. Sila. Bati na mga bay. Bati na may ah. Ba, grabe namin ayun. Pero ko lang kami. Bate. Kami kaya rin kay Kagungkong ba? Kambo kayo. Banat na mo bay. Bati na may ata. Nang. Mga bay. Mga bay oh. Manok. Kumbati ba guys? Namaya kayo eh. Sili. Yara. Hinay lang tamo bay.
ikot ako ang mga bay kay di kulaan ako sa kamunok. Ako ni binisila.